sarap sa adlaw, sa sayo sa tabon-tabon. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sana, higmata nga kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran. Pagpupatulong sa pagsalog sa kahapon. Sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Sa makanako nga sinalikway ay magamay. Pukinabuhi sa magtasaw sa dagat mo, kagianod-anod sa pulog ng mga luha. O sa kumayong punta, ganin yung tanan. Kumusta mga higala karong adlaw nga Biyernes? Diba, thanks God, it's Friday. O sa kumayong punta, ganin yung tanan, ha? Kumusta ka mga higala karong adlaw nga Biyernes? Pesa 27 o 28. Ako naman nuhing balik, 27. 28 ning buwan sa Mayo, tuwig 2021. Ini si Tini Gurantay 3 sa John Andrew Tabugok. Mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntag. Hoy, usa ka pagtimbay sa atong mga kaigsoonan karong doko probinsya sa North Cotabato. Lagit na sa mga silingan natong mga kalungsuran o ga rehiyon nga maabot sa atong pagsibya karong nga buntag. O ga doon na mo'y Facebook karon, ha? Pwede ka mong mag-browse nga na sa inyo ang mga Facebook o ga pangita alamang ang Joy FM Kidapawan. Aron magdungganay o magkitanay kita dihang dapita. Mayong buntag dahil sa itong mga tinderos-tinderas karon sa mga merkado publiko, sa mga sari-sari stores karon nagapaminaw, sa mga kabalayan nga nasa kabanikanhan o sa kamayong buntag ganinyo, sa mga mamumuo na itong mga mag-uuma, itong mga kaigsuunang mga mag-uuma, o sa kamayong buntag ganinyo, ha? Sa iyong mihunat intawo na alang sa laing pagpaningkamot alang sa ilang pamilya. Oras sa Pilipinas, 5 minutos na human milabay, alas 5 sa buntag. Higala at ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines karong buntag. Alang sa atong balita nga lokal karong buntag, patayng lawas nakaplagan sa usa ka hilit nga barangay dito sa President Roas. Driver gilutang patay dito sa munisipyo Spigit. Samtang executive order alang sa GCQ guidelines sa gipalugwa na sa provincial government. Alang sa atong balitang provincial karong buntag. At ang ninyong detalye ining atong mga balitang probinsyal, ha? Kapin na 300,000 ka COVID-19 vaccines gipangapod-apod na dito sa Davao City. Samtang color-coded nga quarantine pass subling ipatuman dito sa siyudad sa Butuan. Dugang sa atong mga tahong probinsyal, ha? Duha ka mga barangay dito sa probinsya sa South Cotabato gipailawom sa state of calamity tungod sa dengue. Ang ipon ninyo ning problemahang dengue, ha? Tungod kay grabe na karon ang sigiguan. Oo, hilabi na katong mga usos kining mga ubos nga mga barangay, ubos nga mga dapit nga perminteng mapunduhan og tubig in taon, di naka dipara ni anang ilang mga balde din og ilang mga kini po nga mga kasagbutan, gipunduhag tubig, daghang mga lamok din na, mga bata in town. Samtang 25 ka mga pamilya usab dito sa may Lake Cebu sa South Cotabato, ha, gipalalin human usab nini nga bahad sa flash flood o ginguman landslide ditong dapita. Sa atong balita nga nasyonal, at tangin ninyo ini nga mga balita na to, ha. Presidente Duterte gipermahan na ang pagdeklarang balaod na isip chocolate capital ang Davao City. Oo, may hindi kinagsulod ni Mug Davao na libreng chocolate. Iyab sa mga nahatagan og bakuna kontra COVID-19, nisangko na sa 4.4 million. Samtang community transmission sa UK og South African variant sa COVID-19 sa NCR Plus gikumpirma ka na sa World Health Organization. At ang ninyo mga balitang international na to karong buntaga, Belarus President gidapigan karon o gibarugan ang pag-aresto sa pipila ka mga journalist. State of emergency sa nasod Japan na posibleng palawigon pa. Samtang usa ka Pinoy day apil sa mga namatay ni adtong pinakaulihing pagpamusil dito sa may US.
Samtang President Biden dito sa nasod US, paimbestigahan gyud kung asa ginanukad ang COVID-19. Alas 5:07 ang atong oras sa kanauguban pang mga balita unya sa atong pagbadayon gani sa inyong turmanon. Sa atong pagbalik, atong ihatag ganinyo og ikayagyag ang mga retali ining atong balitang international. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Dodo ko na sa inyong orasan, 8 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higop po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan pa ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagkiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n naantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Sasikini mo o kaon kuyo, ikaw at akihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka, kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa, pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon, nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Para sa Pilipinas! 10 minutos suman milabay ng alas 5 sa buntag. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa 105.7 Joy FM. Usa ka pagtamyaw dai ha sa Good Malin family din sa may old Bulatukan kay Papa Sunny, kay Karen o kay Baby Bingkong. O, gikan kang kaubang Erwin Good Malin. Maayong punta ka ninyo ha sa itong mga kaigsunan na din ha nga dapita. Ingon man sa kinadibukang lungso da din ha sa Makilala. 11 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag sa detalye sa atong mga balitang international. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Daghan ang gikatuhuan nga nabugtuan sa kinabuhi og hangtod karon gipangita human nga miunlod ang usa ka bangka sakay ang kapindusyentos ka mga pasahero dito sa nasod Nigeria. Kadaghanan sa mga pasahero, mga kababayenan og mga kabatanunan gikan sa Niger og paingon unta dito sa lungsod sa Kebbi. Naluwas pa sa mga otoridad ang anaa sa 40 katao sakay sa naasoy nga bangka samtang anaa sa 5 ka mga patayng lawas na usabang ilang na-recover. Subay sa inisyal nga imbestigasyon sa mga otoridad, overloading o daghang sakay ang maong bangka. Inungdan nga nahiwa kini sa duha ka parte. Aduna usab kini karga nga mga dagkong mga construction na materials o ginuman mga gold mine. Hinungdan ko no nga posibleng overloading gayod ang hinungdan sa pagkaunlod ni ini. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5:12 ang atong oras, dugang tudling sa atong balita karong buntaga. Gikontra karon sa China ang ginaduso karong balaod noon dito sa US ang ako noon nagatulig sa kanila. Matod ang Chinese Foreign Ministry spokesperson Zhao Lijian nga katungod matod pa sa China nga ampingan ang ilang kaugalingong interes. Ipunting ni Zhao ang ginaduso karong balaod noon ni US Representative Gregory Meeks
nga ginatawag nga Ensuring American Global Leadership and Engagement Act kon Eagle Act. Ang 470 kapahinang balaod noon nagahisgod kalambigit sa issue sama na lamang sa pagpakusog sa investment alang sa promosyon sa US manufacturing, trade, work with allies and partners. Dungan ini ang re-engagement sa international organizations ug ang pag-ila ngana sa pagtratara sa China ngana sa Uyghur Muslims sa minority isip usa ka genocide. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:03 ang atong oras, dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Pinalisa na sa White House ang gikatakdang pagkita nila US President Joe Biden o Queen Elizabeth II. Imo ng face-to-face meeting sa duha ka mga tag-as nga mga opisyal. Uban ini ang First Lady nga si Jill Biden bag-o mupaingon si US President dito sa G7 Summit sa Brazil. Karong umaabot nga Hunyo 14. Uman gini nga nakipulong si Biden kang Russian President Vladimir Putin na karon usab umaabot nga Hunyo 16. Kini ang unang pagbiyahe gawas sa nasod sa US ni Biden. Gikan na sa pagpungko nini isi presidente dito sa US. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin na gidepensahan karon ni Belarus na President Alexander Lukashenko ang iyang gihimong pugsanong pag-aresto sa usa ka journalist. Gikan na yon sa 66 anyos nga presidente nga adunay planong maduguong rebellion ang journalist nga si Roman Prosevich. Gawasan niini giaresto usaba si Sofia Sapega usa ka 23 anyos nga estudyante nga matud pa ni angkon nga aduna silay giplano nga rebellion. Kahinumdumang giaresto si Prosevich samtang sakay gini o musakay naunda sa usa ka eroplano gikan sa Greece ug paingon na unta didto nga nasura samtang gikan na yon nga ang nasampit nga insidente usa kuno nga paglapas sa tawhanong katungod ug ingman kagawasan sa media. Alas 5:15 ang atong oras. Pagadesisyon na karong adlaw sa gobyerno sa Japan kung ilang palawigon pang state of emergency dito sa tibuok nasod. Ang naasang state of emergency human ang fourth wave sa coronavirus nga nagsugod nitong buwan sa Abril. Una na nga nihirit ang gobernador sa Tokyo o Osaka sa national government nga kung pwede palawigon pa ang state of emergency o human gini nga matapos karong Mayo 31. Gusto matod pa sa pipila ka mga opisyal sa duha ka mga lungsod nga palawigon pa hangtod Hunyo 20 ang state of emergency aron hingpit nga mukunhod ang ihapas sa coronavirus disease sa didtong dapita. Kahinumdumang nagpatuman sa travel ban ang US nganha sa Japan tungod usaba sa paspas nga pagsutoy sa COVID-19 cases. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas, 16 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Kanang orasa gihatod ganinyo sa Yaki Herbal Products. Sa atong pagbalik, at ang ninyo mga detalye ining atong mga balidang nasyonal, human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:16 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roji Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Magsarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon.
ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Oras sa Pilipinas, sa 18 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong mga detalye sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Unang tuding sa atong balitang nasyonal, nahilagip na karon sa A1 priority list sa vaccination program sa gobyerno ang mga mamumuo nga nagatrabaho karon sa mga quarantine og isolation facilities sa bisan asang bahin sa nasod Pilipinas. Kini ang gi-anonsyo ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat human nga naaprobahan na ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang iyang nanahimong panawagan nga ihilakip ang mga obrero sa mga quarantine hotels sa A1 priority list. Tungod nini, lakip na o gihilakip na ang mga mamumuo sa nasampit nga sektor nganha sa A1-3 sa listahan sa prioridad garon nga mahatagan sa vaccination. Matod ka nga Puyat, ang pagbabakuna sa mga isolation na facility workers angayon lamang aron nga mamahimong protektado usab ang ilang panlawa sa batok sa nasampit nga balatian. Sa laing pahin, ni Hinay Kuno ang pag-uso sa napating nga kaso sa COVID-19 sa nasod Pilipinas. Kinimatog ang Department of Health Epidemiology Bureau Director Dr. Althea De La Cruz. Diin na nagsugod matod ba nga ni Hinay ang pag-uso sa napating nga kaso sa COVID-19 tunga-tunga sa PEDSA sa Mayo. Sigon na sa nasambit nga opisyal ang average number karong adlaw o matag-adlaw sa COVID-19. Niuso sa 5,130 ni adtong May 19 hangtod May 25. Gikan sa 5,848 ni adtong May 12 hangtod May 18. Ang importante matod pa, nagkahinay na usab ug us-us gayud pod ang ihapa sa mga COVID-19 kaysa sa dinhi sa nasod sa Pilipinas. Aron usab nga makagukod ang gobyerno nganha sa vaccination efforts nini nga mahatag nganha sa lain-laing mga sektor sa atong katilingban. Sa laing bahin, anaana sa critical o high-risk level kuno ang COVID-19 na beds sa 32 ka mga probinsya sa nasod Pilipinas. Subay sa datos nga gipalugwa sa Department of Health kung DOH, may gawas nga wa na'y bakanting ICU beds dito sa probinsya sa Albay, Antique, Lanao del Sur, sa Quezon Province, Surigao del Norte o Zamboanga del Norte. Samtang ang ICU beds usab dito sa Bataan, Cagayan, Iloilo, Misamis Oriental, Rizal, Tarlac o Zambales ang anaana sa critical level. Anaa sa high risk level na usaba matod pa ang mga ICU beds dito sa probinsyas Batangas, Benguet, La Union, Laguna, Nueva Vizcaya, Pampanga, South Cotabato o Zamboanga del Sur. Sigon sa DOH, ang kakulangon sa hospital beds alang sa mga pasyenteng nagpositibo sa COVID-19. Usa sa dako usaba karon nga sulirang angay atubangon sa gobyerno ug ingon sa private sector. Samtang miya gula usaba sa dato sa DOH nga gikan niadtong Mayo 25 wa na usay bakanteng isolation beds dito sa Aurora ug Guimaras. Samtang ang mga isolation na beds usab dito sa Agusan del Norte ang anaana sa critical level. Gawas nini anaana sa high risk level usab ang mga isolation beds dito sa Apayao, Benguet, Cagayan, Davao de Oro, Ifugao o ingunman sa Misamis Oriental. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Dugang tudling sa itong mga taho karong buntag. Ana-anay community transmission sa UK o South Africa na variant sa COVID-19 dito sa NCR Plus. Matod kang Dr. Rabindra Abiyasenghe sa World Health Organization Country Representative nga adunay rason aron na mutuo na gayud ang komunidad nga aduna nay community transmission ang duha ka mga variants of concern ditong dapita sa NCR Plus sa bubble. Gawas sa nasambit nga ebidensya, matala usab gini nga nasa ihaba sa mga kaso o gaingon man sa mga samples nga ilang gipailawom sa testing.
Inoon, gikira yung usaba sa nasampit nga opisyal. Kung ang UK o dili pa usaba masulti karon, kung ang UK o South African variant sa COVID-19 ang nanahimong dominante karon nga variant dito sa NCR+. Dugang paningini nga ang presensya sa duha ka mga nasampit nga variants ang nagbutang sa NCR+ sa very fragile situation. Taliwala pa sa ginapatuman karon nga quarantine didtong Dabida. Samtang gipaniguro usab sa WHO nga makigtambayayong sila sa DOH o sa Philippine Genome Center aron nga ma-improve pa ang genomic biosurveillance sa nasud o gingon man mapalig-on pa ang pagbatok sa COVID-19. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Nisan ko na sa kinatibuk ang 4.4 million ang kinatibuk ang ihap karon sa mga nahatagan o bakuna kontra COVID-19 sa bisan asang kalungsuran sa Pilipinas. Subay sa datos nga gipalugwa sa National Task Force Against COVID-19 o sa Department of Health, miya lugwa nga ang kinatibukang nahatagan o bakuna. Nagikan sa nasambit nga ihap, nga 4.4 million, ana pa lamang sa 3.4 million ang nahatagan gayod. Ang anaapa sa unang dose sa COVID-19 na vaccine, samtang anaa sa 1 million usab ang nakakumpleto na sa ikaduhang dose sa nasampit nga mga vaccine. Niya lugwa usab subay sa datos nga anaa sa 145,243 ang 7-day average nga daily vaccinated individuals sa nasud Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang sa atong mga taho, atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom sa atong pagbalik ha, mga balitang probinsyal. Ana ba sa linya si Kaubang Grace? Ana. Okay, ana sa linya day. Ang atong kauban gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinapawan. Atong sayron karon kung asa siyang dapita din sa may Mega Market o kunsang matang sa palaliton ang iyang gibisita karong adlaw aron ihatag ninyo ang pinakaulang presyohan niini nganha sa inyo nga matag panimalay. Alas 5:25 ana sa linya. Aron mo hatagan ato sa presyo sa mga nagunang palaliton din sa may Mega Market City ning Siete Grace Labagnao, Kasilyano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Maing buntag sa karon atong sayron ang presyo sa prutas dinhi sa Kinapawan City Public Market sa mga nagaplano magpalit og prutas. Ang apple nasa 10 pesos ang isa, na itagbayin 5 pesos ang isa, na apoy tag 35 pesos ang isa. Ang orange na tag 35 pesos ang isa, pwede tatlong 100. Ang watermelon na 75 pesos ang kilo, ang grapes na sa 300 pesos ang kilo. Ang tundan mukabat sa 40-50 pesos ang kilo, depende. Ang papaya murado na sa 40 pesos ang kilo, ang sulop na sa 30 pesos ang kilo, ang Chinese pomelo na sa 70 pesos ang kilo, ang mangga pico na sa 70 pesos ang kilo. Ang langka nasa 100 pesos ang kilo, ang pinya nasa 40 pesos ang kilo, ang avocado nasa 40-50 pesos ang kilo, ang melon nasa 60 pesos ang kilo, ang pongka nasa 10 pesos ang isa, ang saging na binangay nasa 40-50 pesos ang kilo, ang melon nasa 50 pesos ang kilo, ang ambassador nasa 80 pesos ang kilo, ang lemon nasa 25 pesos ang kilo. Mukha na ang presyo sa prutas din sa Kinapawan City Public Market sa Nadella Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:26 sa buntag. Dagang salamat, Kaubang Grace Labagnao, Castellano, gikan din na sa may Mega Market ng Dakbayan sa Kinapawan. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Sa atong pagbalik, atangan ninyo mga balitang probinsyal, apan una ka na, atong ikahatag o ikabahin ka ninyo, kining impormasyon alang sa atong panglawas, ihatag na ito ni Tinig 2 sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga mami, importante kaayo nga sa kanunay ihatag nato sa atong mga anak ang mga nutrients gikan sa mga pagkaon aron mamahimong himsog, utokan, tangkad ang atong mga anak aron dali nila makabot ang ilahang mga pangandoy. Dili sakiton ang bata, mga
Mami. So dili gyud ta magka problema. Tungod kay dili man tanan makaon atong mahatag kanila ang dunay kompleto nga nutrients. Busa pa tumaron gyud nato sila og gidiyaki vitamins aron makasiguro kita nga protektado sila sa daghang mga balatian. Ang bata nga malnourished, dali kaayong magdaot. Luoy kaayo ang itsura. Sabi ni Saya pa, kanunay minghoy. Walay kalipay ang bata. Kay nga no, wala man siya gana. Gani maski makig-abi-abi sa ubang mga bata, wala siya'y gana. Kay dili man niya mahimo ang iyahang gusto. Na mga bata, nga na mga batang nagadula, sa halip na mag-uban siya og dula, gatanaw lang. Pagtanaw ni mo, to ana, ang nangita nagmasandigan. Kay galuyan na ang bata. Basta ingon ana gani ang bata, kay ang mga bata lihukan eh. Kung ang bata gani magpuyo na, ingna nga dili gid maayo ang paminaw sa ilahang panglawas. Busa aron dili siya mabiyaan sa ubang mga bata nga pareho ra niya og edad, pero lagsik apan siya minghoy mga ha, mami. Patumara ka na og gidiyaki vitamins. Dili gyud ga magmahay. Kay mahurot ng isa ka butilya nimo, dako na kaayo ang kabag-uhan sa imong anak. Nakasiguro ko paghimuon ka na ninyo, mo text gyud mo sa amoa aron ibalita ninyong malipayon nga ang inyong anak naglagsik tungod sa kidiyaki vitamins. Doon na kini chlorella growth factor mga mami. Taurine, lysine, B-complex, vitamin C, E o A, ug uban pa nga mga sagol ni ini. Maong akong makatumar ang bata ni ini, matingala ka na lang kaniya. Kay dali siya makat-on o lahi nga ang lahi na gyud ang kahimsog sa iyahang panglawas. Aktibo ang usa ka bata nga walay ginabati sa iyahang lawas. Importante usab mga mami nga bago magkaon ang bata o bag-o matulog, hinlo ni sila, limpyo ang mga bata aron malayo sila sa daghang mga balatian nga naga limin sa ato ang palibot. Importante gyud kaayo, dili kay ang gidula nila tibuok adlaw maoro poy ikatulog. Napay hugaw kay mga tiil, mga kamot, mga higala. Liguo nato ang mga bata bago na sila patulogon, pagkatapos painumon og kidiyake vitamins. Og dili ninyo mapainom sa buntag, pwede pod sa hapon. Tungod ni ini mga mami, mao na ang ginaawhag namo kamo nga magpadala kamo og mga pangutana, mga mensahe ba karon bahin sa ato ang kidiyake vitamins. Kung nag luya ang inyong anak nga wala pa nakakidiyaki vitamins, mo text mo kay aron matudloan namo kamo. Ano'y ang numero? 0928-676-7031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Lulu Ilusfa sa atong pagbalik mga balitang probinsyal at ang inyong mga panghitabo gikan sa lain-laing mga rehiyon dinhing bahina sa Mindanao. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ang aduna sa inyong orasan, basig late na ah. Alas 5:30 na sa buntag. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana o MMV's Premium aron paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium maayo yung magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7.
Joy FM. Ora sa Pilipinas, 32 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Atong unahon paglakbit kining atong kauban na gikan din sa may area sa Davao Oriental o sa mga panghitabo din hang dapita atong dawato ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Kaandro gidala sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Si Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang o ganyang kapisa sa kinabuhi ng si Mrs. Nanette Dayanghirang Miyerkules sa buntag. Kinisubay sa hugot na rekomendasyon ni Provincial Interaging Task Force Commander Dr. Regan Bersaldo o Dr. Isaiah Jeremy Gampon aron nga mamonitor pag-ayo o mapataas ng inang oxygen level human nga namatikdan na nawala ilang kalintura o mas ubos ang ilang oxygen levels kaysa sa normal na level. Matod pa sa ipagulang ng mensahe na gita sa rektor nga maayo ilang kondisyon, maungala pag-irekomenda sa unan ini na magpa-admit ang duha. Apan, ipamugos na gayod sa doktor, matadon sila sa Davao Regional Medical Center sa dihang migawas ng x-ray group o namatikdan na doon na sila pulmonya na posibleng epekto sa COVID-19. Duwang pa sa mga doktor, kinahanglang gayod i-admit. Ay dili ko nung matagaan yung kalit ang pagkarisakit na COVID-19, labi na siya si Governor Dayanghirang o kanyang kapikat at yung isa blaing sakit o comorbidity. Ugsubay silang assessment sa sitwasyon at maayo nga labing hinalali nga panahon silang madala sa maong ospital o matagan dayon sa iyong medical attention mismo sa main COVID center. Hinoon, idapatan na sila o pasiuna nga tambal na makatabang para dili na mo grabe ang kondisyon sa gobernador ng asawa na available sa Davao Oriental Provincial Medical Center. So kahapon, may paggawas ng impormasyon si Dr. Reden Grisaldo na may taas na ang oxygen level sa ilahang mga lawas. Wala na sila kalintura. O ang x-ray result, usab nila aron ma-monitor na nakita ng pulmonya sa ilang mga baga. Sa kasamtangan, aduna na nakita ng dakong kaarangan sa ilang paminaw o padayong paghihapon ang pag-atiman o pagtambal kay Governor Dayanghirang o ganyang asawa. Matod pa ni Governor Dayanghirang, hindi kayo't angay magkumpiyansa kay bisan ka o wala kay simptomas sama sa ubo o guban pa, wala nagpasabot na mayong lawas o wala yun ka na apektuhan sa sakit ng COVID-19. Luyo ni Inip Kuno buot ipaabot ni Governor Nelson Dayanghirang sa mga katawhan sa Davao Oriental na dili mabalaka sa iyang kondisyon. Iya usab gipaabot ang iyang kinasingkas nga pagpasalamat sa katawhan sa Davao Oriental sa pag-ampog suporta kaliwala sa ginatubang hagit sa ilang kinabuhi. Unang gianunsyo nga nagpositibo sa COVID-19 si Governor Nelson Dayanghirang ug iyang asawa ni adtong Mayo 25. Sa pikas bahin, gitayog magnitude 3.1 milinog ang Davao Oriental alas 4:21 karong buntag. Nakilang sentro sa Mount Dinog, 25 km southeast sa Governor Generoso, at dunay gilawmon nga 21 km og tectonic ang origin ini. Hinuon, wala na tala nga mga damyos o aftershocks sa maong pagtayo. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Seban gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga gikan sa may south sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Duha ka barangay karon dito sa may munisipyo sa Surala sa South Cotabato ang gipailaom sa state of calamity tungod sa nagsutoy na usab sa kaso sa deadly dengue ditong dapita. Matod kang Leonardo Balyon, ang head sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Gikan na yun niini nga kagahapong adlaw gipailaom na sa state of calamity ang mga barangay sa Buena Vista ug Libertad alang usab nga pagpatigayon sa proactive measures aron nga ma-contain ug mapugngan ang posibleng pagtaas pa ug pagsutoy nining kaso sa dengue didtong dapita. Gikan ayon sa nasambit nga opisyal nga wa pay nakabsan sa kinabuhi kalabot sa nasambit nga balatian, samtang anaa na sa 17 ang na-confirm nga kaso didto sa may Buena Vista o ganaa sa 27 usab didto sa may Barangay Libertad gikan na niadtong January 1. Tinig ng Kanayunan,
Tinig ng Bayan. At ulakbitan kining probinsya sa Lanao del Sur, mubalik matud ba mga top official sa national government dito sa main battle area. Din ga nahitabo ang binakbakay sa government forces o Mauti ISIS niadtong milabayng tulo ka tuig. Din dito na ihatag ang libuan ka mga titulo sa yuta alang sa mga pamilyang nanahimong displaced dito nga dapita. Giatakda ang pagbisita karong umaabot nga Hunyo tuig 2021. Kana ang gipanganti sa tigpamaaba ni President Duterte nga si Attorney Jare Roque. Dihang napangutana kini kalambigin sa mga infrastruktura ug paningkamot didto sa Marawi City nga hilabihang naapektuhan sa binakbakay niadtong tuig 2017. Matud nga Roque nga dili niya dili pakyason sa presidente ang iyang nahimong panaad nganha sa Maranao Muslim. Diin na iyang gipanaad ngadto ang pagsublig tindog sa ilang lungsod dungan ang pagdugang pa sa mga infrastructure projects. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dito sa Cotabato City, giilan na sa mga otoridad ang naangol nga biktima sa nahitabong stabbing incident nga nahitabo dito nga dapita o gami sangpot sa hostage taking kagahapon na sa Kadlawon dito sa 6th Road sa Makapagal Extension Mother Barangay Rosary Heights sa Cotabato City. Ang biktima mao si Aliyah Joy Yap, 20 anyos, single gini, estudyante. O si Johanna Yap Alcaraz, asawa sa suspect, 32 anyos, government employee. Aliyah Yap, 54 anyos, adunay asawa o government employee gihapon. O si Manuel Wanday Yap Jr., 72 anyos, usa ka retired government employee nga pulos mga residente sa nasampit nga dapit. Samtang ang suspect na ilang si Christopher Ruales Alcaraz, 44 anyos, nga residente gihapon sa nasampit nga dapit. Kay numdumang nahitabo ang panaglalis sa mag-asawa nga misangpot sa pagpanunggab sa suspect nga sa biktima gamit ang 12 pulgadas nga kutsilyo. Dihang may abot ang mga otoridad dahil usab nga gi-hostage sa suspect ang iyang 12 anyos o 8 anyos nga bata o swerte nga gipagawas kini sa nasambit nga suspect. Ang mga hostage gipailawom sa negosasyon din niadto nga taknaa diin nahitabo usab nga nikalma ang maong suspect o karon gibalhog nas bilangguan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 ang atong oras. Karon atong siren ang mga panghitabo sa may Pipalma area. Ana sa linya ang atong mabtikong kauban si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. 90% ng mga nilalaman ng Executive Order number 29 series of 2021 na pirmado ni Cotabato Governor Nancy Campos ang itinuturing na adaptable dito sa bayan ng Visayas. Ito ang lumalabas sa pahayag ni Attorney Ben Pasil, ang labor officer at nagsisilbi bilang legal consultant ng local government unit sa bayan ng Visayas. Kabilang sa mga mahalagang provision ng nagsabing EO ay ang pagtatayo ng isang 24/7 na COVID-19 border checkpoint dito sa Central Glad Agriculture Lower Glad Tribe Boundary bilang entry point ng General Santos Visayas National Highway. At itong nagbibigyan checkpoint na siya namang regional entry point ng Northern Kabuntanan sa probinsya ng Maguindanao. Dahil nga sa sobrang laki nitong bayan ng Visayas na binubuo ng 57 mga barangay at siya rin may pinakamaraming ilang ng populasyon na maaaring maapektuhan ng nasabing EO ay naglatag ng mga paghanda ang LGU sa pakikipagtulungan ng Philippine Army at ng Philippine National Police na kahanda umanong i-adapt ng ng municipal government ang lahat ng mga nakapaloob sa EO 29 dahil ito naman talaga ay pwedeng applicable para dito sa aming bayan. Ang mga kabayanan naman na nasa ibang bahagi ng Pipalma area
ay may mga sarili-sarili ding preparasyon at ang karamihan din sa kanila ay i-a-adapt ang nabanggit na EO maliban na lamang sa pagdaragdag ng iba pang sinasabing nakikita nila na praktikal at importante para sa kanilang munisipyo. So inaasahan na ang Mayo 30 na pagsisimula nitong New Movement Sunday at ng General Community Quarantine ay isang magiging trial o malaking test, pagsubok para sa mga implementers dahil nga sa nasanay na itong mga mamamayan dito sa Pipalma area at nitong mga huli na kung saan masyadong naging relax ang mga tao ay nagresulta nga sa pagbulusok paitaas ng bilang ng mga newly new COVID-19 cases. Matatandaan na kung ibabatay sa datos na pinapalabas ng Department of Health at ng IATF Provincial Incident Command sa pamumuno ni Board Member Dr. Philbert Malaluan, ang mga munisipyo sa Pipalma ang may tuturing na consistent sa may tinatawag na new yung production o yung mga bagong COVID cases at talagang halos araw-araw ay mayroong mga panibagong kaso dito. Ang sistema lamang ay punuan, aminado na ang Midsayap IATF din na punuan na ang lahat ng mga ospital at nagkakaproblema na sa kung saan ilalagay at ang marami nga sa ating mga personal na kakilala ay nakakarating na dyan sa Matalam at Samlang para lamang makapasok sa isang medical facility. Ang isolation center namin dito ay sobrang puno na rin. Ikaw ba naman ang mabibilangan ng unang araw 18 at ang magkasunod na araw ay 29 na nagdulot agad sa bilang na 56. Then araw-araw may halos mayroon pa kaming bagong kaso. Maliban sa Kinapawan City, ang Midsayap ngayon ang isa sa may pinaka-critical point ng new cases at ito ay binabantayan at inaamin na hindi talaga napaghandaan. Marami nga sa mga insidenteng ito na ating napag-alaman ay talagang nasa critical health status ng mga oras na ito. Kaubang Jun, wala ba nagdugang o isolation facility ang inyong munisipyo Dinhang Dapita? O kining mga confirmed cases sa Dinhang Dapita, na-contain lang ba ni sa usa ka barangay o nagkatag din na sa Midsayap? Yun ang naging problema dito, ano, kasi ang cases ay nakadistribute sa iba't ibang mga kaso. Ang ayon nga dito sa pagpupulong kahapon ang Villa Rica, ang Poblacion 8 at ang Poblacion 3 ang bumida kahapon sa usapin ng mga panibagong cases. Noong umabot ito ng 56 sa dalawang magkasunod na araw, lumalabas doon na ang mga nanguna ay ang Kapintilan, isang Riverside na barangay, ang Salunayan at ang Poblacion 8. Ito yung mga barangay na may pinakamataas sa cases. At alam natin sa mga nabanggit ay may namatay na. So yun ang pinakadelikado dahil nakakamatay talaga ang COVID-19 at sinasabi nga ng mga kapitan ng galing sa liga ng mga barangay sa pamumuno mismo ni ABC President Alan Ray Mostrales at Poblacion 5 Barangay Chairman din siya at the same time ay sinasabi na antayin mo pa ba na ibabakho ang katawan ng mga taong namamatay konektado sa COVID-19 gayong maaari naman sanang makontain ito kung sumunod lamang sa mga minimum health protocols at mag-practice ng safety measures ang lahat. At ngayon pa na ibabalik sa GCQ ang aming mga lugar dito alinsunod sa panuntunan na pinipirmado ni Governor Katamco ay mukhang mag-a-adjust namang muli ang mga tao dito. Oo, kanang mga positive cases ninyo din ha, Kaubang June, asa na pila din ang anaasa tawag gani kining critical bitaw kadtong mga medyo critical nga mga pasyente and asa kini karon na confined kadtong mga referral hospitals ninyo Dinhang Dapita. Yan nga kasi ang matatawag natin na isa sa pinaka-crucial na issue o usapin dito sa mga batas patungkol sa mga ganitong mga klase communicable diseases, ano, dahil sinasabi kung ang
ang incident na mayroong bagong kaso ay kilalang-kilala ng komunidad. Nilalapitan ng mga tao ay ng PPE na naka-PPEs na mga empleyado ng contact tracing at maging ng mga RHU staff. Tapos sasabihin, hindi pwedeng pangalanan at hindi pwedeng banggitin. Ito ngayon talagang ironic. Tapos sasabihin ngayon na batid ng lahat na ito ay naghihingalo at nasa critical level. So, paano ngayon ma-address ang usapin ko? Ito ba ay may kontra? Mayroon na akong alam, public school teacher ito. At kung hindi nga lang labag sa batas ay pwedeng banggitin dahil na sa sobrang lagalag, ay nakipag-inuman pa sa isang piyesta at super ang ginawa nitong ang daming niyang mga personal issues. Oo. At ito ay isang public school teacher, elementary school teacher ng isang malaking eskwelahan dito na pampubliko at lagalag at namimiesta, nakikipag-inuman maghapon and everything. At ngayon ay nasa critical level na rin, umano. At marami siyang nahawaan at marami din siyang nakasalamuha. So sa contact tracing pa lang, 1:20 agad ang possibility. Oo. And this time, ang municipal IATF ninyo, naabay plano nga mag-abli og laing isolation facility kayo di man ni mapungan nga posibleng mosaka man eh ang ihapa sa confirmed cases sa dinhang dapita. So unsay mahitabo, asa nila dalon kining magpositive karon? As per announced kasi meron pang lagpas 30 na pending swab results na inaantay na ito ang directly contact level 1 nitong mga nasa critical din ngayon na situation. So isa din yan sa binabantayan dahil kapag siyempre sa atin kasing protocol aantayin pa na ma-register o magpapasok sa national registry ng DOH ang pangalan ng pasyente bago siya ilalabas dito sa region. Kaya sinasabi naman na late yung mga postings natin sa totoong bilang. Dahil karamihan nga dyan, abo na. Dahil sila ay na-cremate ng iba, na back home na rin. Mm-hmm. So bago pa lumabas ang postings. So, totoo yan. So ngayon, ang magiging problema nito, marami na rin siyang nakasalamuha. For example, even the police station, ang alam natin, 4 sa mga police ng Visayas PNP ang positibo sa COVID sa mga oras na ito. Mm-hmm. Pero wala pa yung mga frontline workers o aside niya ng APOR, apil man ni sa APOR ng mga police nga na, na karon confirmed din hanga dapita na natapdan ni ining maong balatian gikan gihapon din ha sa ilang mga pasyente. Meron. At meron talaga na sila ay mismong yun na nga ang umabot na kasi tayo sa larawan o image ng ibang bansa na mismong yung mga medical service provider ang sila mismo ang tinamaan na at sino na ang papalit sa kanilang papel na ginagampanan bilang tagapagbigay ng serbisyo sa usaping medikal sa mga pasyente ito kung sila mismo ay biktima din ng nasabing sakit. Tama oo, Kabang June. Yeah. So yan yung pinaka-critical ngayon dito sa amin sa Midsayap at maging sa ibang munisipyo na yung panaka-naka may lumalabas, may tag-dalawa, 4, 1, 2 na dito sa mga munisipyo ng Pipalma, karamihan dyan ay APOR at iba dyan ay empleyado pa ng gobyerno at talagang sila mismo ang tinamaan ngayon na inaasahan sila din ang magsiservisyo para sa mga COVID patients. So anyway, bantayan natin yung magiging unang araw ng No Movement Sunday kung saan unang araw din ng implementasyon ng GCQ dito sa probinsya ng North Cotabato, Pipalma Edition. So yan ang latest mula dito sa amin para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villasoto nag-ulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto sa Pipalma area dinis probinsya sa Cotabato. Nang Kanayunan. Inyong nadunggan ang sitwasyon ha dinha sa may area sa Pipalma partikular sa munisipyo sa Midsayap wa nay kabutngan karon. Kun ugaling aduna pay madugang nga mga ihap sa positive cases sa dinhang dapita tungod kay ang isolation facility nila no aside nini nga kumpirmado nga daghana isa aduna pay pending karon nga kapin 30 kuno
nga pending din sa DOH for testing kining ilang mga swab. Tinig ng kanayuna. Alas 5:52 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong balitang probinsyal, atong lakbitan na lamang kining probinsya sa South Cotabato. Nasa 25 ka mga pamilya ang gikan sa duha ka mga barangay dito sa munisipyo sa Lake Cebu ang gipalalin gikan sa ilang mga puluyanan tungod sa posibilidad nga mapagan kini sa landslide o flash floods sa ditong dapita. Kana matud kang Ronnie Dwayne Aquino, ang acting head sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Din gikan na yun ini nga na itong milabayng adlaw o kagahapong adlaw. Gipalali na ang maong mga pamilya tungod usaba sa pagsaka sa tubig ditong dapita gikan mismo sa underground outlet sa Lake Lahit. Gikan na yun nga kini usa ka preventive measures aron usab nga way kinabuhing mapukan ditong dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin atong lakbitan na lamang gini nga probinsya sa Bukidnon, padayon karong ginaimbestigahan sa kapulisan kung unsa ang motibo sa pagpusilpatay ni ini nga mag-live-in partner samtang sakay sa usa ka pribadong sakyanan ditong dapita samtang papauli dito sa Poroka 3A Barangay Poblasyon sa Valencia City Bukidnon. Gika na yon nga ang maong mga biktima sila Pepe Paring 41 anyos ug live-in ini nga siya Marlene Yaba 39 anyos pulos mga trabahante sa Bukidnon Sugar Milling Corporation nga nakabase dito sa munisipyo sa Quezon. Matod ang Bukidnon na Provincial Police Office Spokesperson Major Giselle Lunggakit nga pipila ka metro lamang ang distansya sa mga biktima gikan na sa maong suspect nga kuno kalit lamang nga migutho o gilutang ang mga biktima. Pipila ka lamang ka metros moabot na unta kini sa ilang mga sa ilang puloy-anan. Alas 5:53 sa atong pagbalik mga balitang lokal atong ihatagan ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla nako sa Okira 5-in-1 Coffee. Tabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyo. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaunong niya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na kong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kalungoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usagin ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ugkutob karon maon gid ni ang akong ginatumal og kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:55 ang atong oras o 5 minutos bago mo tungtong ang alas 6 sa buntag. Sa detalye sa atong mga balitang lokal karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Unang tudling sa atong balitang lokal ha. Nagtingkagol na karon ang usa ka kanhing municipal councilor dito nga dapita sa Tulunan North sa Cotabato nga gitudlong suspect niini nga murder case sa pagpatay sa 33 anyos nga babae ni adtong milabayng tuig. Kana ang gikumpirma nganhi sa tinig ng bayan ni Major June Napa ang hepe sa Tulunan na PNP o nag-ila sa maong suspect nga mao si former councilor Reynaldo Yata Jr. 60 anyos nga karon ana-ana naka-detain sa PNP custodial facility. Ang maong suspect giyasikop sa PNP nga armado nining warrant of arrest nga gipalugwa niadto nga Mayo 14 ni Judge Arvin Sadiri Balagot sa Regional Trial Court Branch 61 nga nakabase dinhi sa Kidapawan City. Ang maong suspect giadto o giaresto sa mga kapulisan niadto nga adlaw nga Lunes pa dinhi. Oh, niadto nga adlaw nga Lunes diin nakalmado sab kini nga mitahan sa iyang kaugalingon o miuban nga sa mga otoridad. Hinungdan nga sa karon ana
na sa bilangguan ang nasampit nga suspect samtang ginahulat ang commitment order gikan sa korte. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin, padayon karon ang investigasyon sa kapulisan na ditong dapita sa may Pikit North sa Cotabato. Kailang bigit nining pag-luthang patay sa usak lalaki nga taga Davao City nga nailhang si Exodus Namok 47 anyos kini usa ka foreman sa usa ka construction company dinhi sa probinsya. Matud kang pulisa Major Ronaldo o Rolando Deliera Jr. ang hepe sa Pigit Police Station, unom ang sakay sa naasoy nga truck dihang gituyo lamang pag-adto kini nga si Namok sa mga suspect nga naglingkod sa front seat o gilluthang ang maong biktima nining mga suspect nga sakay sa white plakang motorsiklo. Sigon ni Deliera, dayong gidagan sa Alyosan District Hospital ang maong biktima apan gideklara kining dead on arrival sa mga misutang doktor. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bayan, ni palugwa na sa executive order ang provincial government o pirmado na kini ni Governor Nancy Katamco. Mao kini ang executive order number 29 series of 2021. Diin unod niini ang mga guidelines sa kalambigit sa implementasyon sa General Community Quarantine kon GCQ dinhi sa probinsya sa North Cotabato nga gitakdang magsugod karong Mayo 30 hangtod Hunyo 30 ning tuig kasamtangan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karong atang na atong siren ang mamahimong dagan sa pananoy. Pinkish pinkish kining orange-orange ang labay sa sinag sa adlaw. Atong siren kun muuwan ba karong aduna bay puruhang muuwan karong adlaw. Kana atong siren gikan sa pag-asa DOST na sa linya si Roy Humawan. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Maraming salamat ka Andrew at magandang umaga po sa lahat po ng ating taga-subaybay. Narito ang kalagay ng panahon sa loob ng 24 oras. Patuloy na umiiral ang intertropical convergence zone o ITCZ na apektado po ang Mindanao. Habang easterlies o yung mainit na hangin na nagmumula sa may dagat Pasipiko ang nakakaapekto naman sa may Luzon at Bisaya. Samantala sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kinatawan at ang kabuuan po ng probinsya ng North Cotabato ay makararanas po tayo ng maliwalas na panahon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan, maliban na lamang sa punong-punong pag-ulan o pagkidlat pagkulog, dulot po ito ng ITCZ. Ang hangin po natin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula po sa Silangan hanggang Timog Silangan at ang mga baybayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Tinatagwat ng ating temperatura sa pagitan po ng 22 hanggang 32 antas sentigrado. Ang araw po sumikat kanina sa ganap na 5.22 at lubog naman po ito mamaya sa ganap na 5.52 ng hapon. Mula po dito, sa pag-asa di Stay Cotabato Airport yan aking ulat panahon. Ako si Roy Humawan. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat kaubang Roy Humawan gikan sa pag-asa DOST. Tinig ng bayan. Oras alas 5:59 samtang sa laing bahin na padayon karon ang investigasyon sa kapulisan kalambigit niining pagkatawo niining usa ka lalaki nga wa na kinabuhi na kaplagan sa hilid nga bahin sa Barangay Tuael sa President Rojas sa North Cotabato. Ang maong biktima ana karon sa kuan kining porinarya og kon kinsa man ang adunay kabanay din ha nga dugay nang gipangitao nawawa na makauwi makauli din ha sa inyong sa ilang puloyanan. Bisitahan lamang ninyo ang PNP sa President Rojas aron inyong lilion kun inyo bang kabanay kining nasampit nga biktima nga kagahapon sa pinakaulahin natong pagtawag sa hepe sa President Rojas nga mao si Major Barutas at untang makauban karon apan di makontak. Wa pa mailhan kining nasampit nga biktima. Alas 6:00 ang atong oras, wa na kita igong oras atong pagpanag-uban karong nga buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Salamat sa inyong pag-uban. Mayong buntaga ay kay Nanay Virginia dina sa may Mlang North sa Cotabato o kay Shine. Okay, mayong buntag o kay Weng Weng. O mayong buntag usab kang Annabelle ko o kining atong mga tigpaminaw dina sa streaming na to sa Facebook. Usa ka maayong buntag kaninyo ha. Ugdang salamat sa inyong pag-uban nganhi sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan. Musunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Basin na doon na mo yung mga pangutana kalambigit ining unod sa executive order ha.
sa GCQ na to, basing makurat-kurat mo, at least sayo kaayo nila nga gipalugwa kining maong impormasyon ug di ta makurat kay basin daghan ang bawal ni anang taknaa. I-text lamang kana ninyo dinhi sa Tinig ng Bayan. Wa na kita igong oras sa atong kauban nga rin si kaubang nga Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andro Tabugok, manamilit kaninyo og magaingon. Ang nagpakabanang katawhan may matawag danunggan sa marambuon nga kadalingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress.